Pag-ampo para sa mga utangan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios, nagpapasalamat ako sa mga grasya nga among nadawat. Labaw sa tanan, Lord, sa grasya sa finansyal. Salamat Ginoo nga gihimo nimo kaming instrumento nga makatabang sa among isig katawo sa pagsulbad sa ilang mga problemang finansyal. Lord, ako magahangyo kanimo nga sila kon makabawi-bawi na ug naarang-arang na ang ilang problema, makaunahuna unta sila sa ilang mga obligasyon nga anhi kanamo ug sa uban pang mga kaigsuonan, kay kinahanglanon pod namo Lord ang ilang nahulaman nga anhi kanamo. Amo kining kasing-kasing nga ihangyo nga anha kanimo, nga hatagan mo unta sila og pamaagi, nga makakita sila og kasulbaran, ug makakita sila nga ikabayad ngadto sa mga tao nga aduna sila'y mga obligasyon ug mga responsibilidad. Kini among ihalad sa kinasing-kasing uban sa pangama sa among mahal nga inahan nga si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.